Hello, mayang adlaw mga kalanog. So ni ata sa dapit sa area sa Ligadan. So kining atong ni sa atong likod mao ni atong gipuy-an diri nga temporaryo nga gihimo sa mga kaigsuonan. So salamat kay mga kaigsuonan, Brother Tito, kauban sa mga kaubanan dinhi sa iglesia sa Ligadan nga ang inyong pagbati, ang inyong gugma mo yung nakita nga ang inyong espiritu sa pag-apil sa buluhaton sa Ginoo tinud anay dili sama ning uban dili man pag hukom nila pero ni atong ubang nakita nga gihimo na lang hapin ang buluhaton pero lahi nga motibo. Una ingon si Haring Solomon sa Panultihon 21 bersikulo 2, ang gibuhat sa tao tanan pulos maayo apan hukman siya sa Ginoo suma siyang motibo. So ang atong pag-ari diri mao gyud ang pag duso sa buluhaton sa Ginoo kinasing kasing kung doon naman tay handom alang sa financial mga kalanog kining atua sekondary na lang gyud kay di pud pwede nga magbuhat nga wala tay financial no na tay mga pamilya. Shout out din sa akong mga kabataan sa Kidapawan nga among italikdan tungod ini nga mga buluhaton mo nang sa Ecclesiastes 10:19 nagkanayon si Haring Solomon ang maalamon pud ngari ang salapi mo'y tubag sa daghang panginahanglan pero dili nagpasabot nga tanan nga problema sulbad diha sa kwarta. Kaya ang kwarta po usahay og masubrahan natang utok na to diha. Unang Timoteo 6:10 ang salapi gamot sa tanang pagkadautan. Unang karon di nato makit-an kay gamot manggod. Nya dunay mga tawo ni apil sa buhat pero ang tumong og tuyo para na mutaas ang ilang mga ranggo, para na mutaas ang ilang sweldo, para na mutaas ang ilang benepisyo. So dili ta ingon ana mga hinig mo makalanog mo na usahay madismaya ta kay murag dunay daghan nga nisulod ining maong buluhaton sa organisasyon sa Seventh Adventist nga ang tumog tuyo dili na plain nga alang sa buluhaton sa Ginoo kundi nag-apas na sa ilang kaugalingong mga benepisyo. Usahay makita na to nga himuon nga gahom usahay ang posisyon nga naangkon una ginukdanay. So kamura po'y manubag sa Ginoo niya na mga pastor warning lang ni nako sa inyo basig malimot mo nga ang inyong buluhaton mao nga kamo mga sulugoon sa mga kaigsuonan sa iglesia. Kay nahimo mong profesional, nag-eskwela mo para ining mong buluhaton. Wala mo magprofesional nga mahimo mong tag-as kayo kundi mahimo mong sulugoon. Manarbaho mo sa organisasyon sa Seventh Adventist aron nga kamo mahimo nga maayong mga sulugoon, mga isip mga ministro. Pero usahay nabali ang concept na naman. Dili pwede nga kamo maghawd-hawd inyong lang yanuhon ang mga kaigsuonan nga maoy mo pirma aron mahimo mong maordinahan nga mahimo mong pastor. Meaning to si kamo mga sulugoon na sa mga kaigsuonan. Kay si Kristo wala mo anhi aron siya tahuron or unsaon man serbisyon kundi miari siya aron mahimong ulipon sa mga katawhan nga gimahal sa iyang langit ng amahan. Una nga kamo kamatngon lang bisan og dili man ni paggraduhay ning buluhaton sa kalibutan kay si Pablo sa unang Korinto 2:7 ang gigamit ni Pablo nga kaalam nga wala pa matukod ang kalibutan. Meaning to say dili sa eskwelahan kay di mahitabo nga nag-una ang eskwelahan ulahi ang kalibutan. Munang wa pay kalibutan ang kaalam nga iyang gigamit mao nang kaalam nga iya sa Ginoo. Unsa man ning kaalam mao ang kaalam sa pagkamapainobsanon. Dili kay imbis nga maghambol ang nahitabo mahimo na nung hambog. Unya bisag di na mao himuon ang insakto kay lagi naka-eskwela. Mao ni dako kayong sayop. Mao ni makaigsuonan mapadayon lagi ta. Ayaw lang mo pa-discourage tungod kay karong panahon na usahay ang kwarta mulabaw na kay sa Dios. Unang usay na propesyon unya mga laka nga himuon mulabag na tas kabot sa Ginoo. Muna ako ngalipay ra man po kung wa ko mahimong pastor kay kung pastor nya inana lang imong tumong gusto lang kang mahimong hawd, gusto lang kang maana ka, mataas ang imong ranggo, mataas ang imong benepisyo, kawang ragid ng tanan. Unang pasidaan na ginako ni sinyo. So, kumusta sa mga ng tanan? Shout out si Roy diha sa USA. Ang hinaot ko nga naamos maayong panlawas. Magandang araw po sa inyong lahat dyan, mga kapatid natin. So, mo ni mga igsuon ang ato nga iglesia din sa Ligadan nga temporary pa pod kay na iglesia nga gitukon nga dako nga tuan tas pikas wala pa mahuman. So kining area namon imalimtan tungod sa kaayo sa Ginoo, tungod sa kaayo sa mga kaigsuonan dinhi sa mong dapit. So good luck mga kaigsuonan, bye-bye sa inyong tanan ug salamat sa inyong dakong gugma gipakita namo. Abot man mig laing mga lugar, di gid mi malimot sa inyong gugma sa amo dinhi. God bless. Ayaw kalimot pag-like, pag-share ug i-subscribe na lang sa mga kalanog.